Duha ka mayor nga opisyal sa League of Municipal Mayors gikan sa Davao Oriental ang nangayog tabang kang Secretary Leo Magno, ang Presidential Assistant for Mindanao alang sa pag-ayo sa ilang mga proyekto nga infrastruktura nga naguba sa sunod-sunod nga kalamidad didto sa ilang probinsya. Ang Davao Oriental grabing naapektuhan sa bagong mga kalamidad sama sa bagyo, linog ug ang pinakagrabe mao ang shoreline ug ang trough nga nakaguba sa daghang infrastruktura ug nangaputol ang ilang tulay ug daghang mga lungsod ang wala pa nakabangon hangtod karong mga panahona. Tungod kay limitado ang ilang bahin sa Internal Revenue Allotment ug ubos ang ilang lokal nga kita, ang mga guba nga infrastruktura wala pa naayo hangtod karon. Aron matubag ang panginhanglanon sa katawhan, gideklara sa probinsyal nga panggamhanan ubos sa state of calamity ang mga apektadong lugar aron ilang magamit ang calamity fund apan bisan niini dako gyapon og budget ang gikinahanglan aron maayo ang mga naguba nga mga infrastruktura. Actually, we have 11 out of 16 barangays. Yun yung nadadaanan ng Katiil River. So when yung shoreline was last January, we were the first municipality to declare state of calamity. Kulang ba talaga yung intervention ng OCD? That's why you seek the assistance of Sigleo? Actually, we had submitted, kumbaga after the assessment, I had actually instructed my planning and engineering to assess everything because to prevent future disasters. Because in Katiil, although expected na meron talagang rainy season during December onwards, but this was the first time in January na totally even ang poblasyon, area, and all of the lahat ng barangay was affected. So that's when nakita na ko ang problema because ang Katiil River pag dili dugay siya kanang that time sa share that 1 week of rain, dugay din siya, nag-apaw-apaw din siya. So there's a need, gamay ra po sa LGU, so there's a need for assistance international. So I hope na hatagan po nito. This is to this is not just for the kauban isa sa pagplano para future plans ng Katiil to prevent mga disaster. Isip opisyal sa Mayor's League sa Davao Oriental, matod ni Mayor Nunez, ilang gihangyo si Secretary Magno tungkol kay gikinahanglan na nila nga ayuhon ang mga naguba nga mga kalsada tungkol kay apektado na kaayo ang ilang katauhan. Ang munisipyo sa Katiil adunay 16 ka barangay ug 11 niini ang duol sa Katiil River nga sa unang higayon sukad kaniadto gilunupan sa tubig baha niadtong Enero. Daghan ang nawadan og Pinoy-anan ug libuan ang naapektuhan ug nawadan og panginabuhian. Samtang si Caraga Mayor Ronnie Ustan naghisgot usab sa grabing kadaot nga nahitabo sa iyang lungsod, labi na ang pagkaputol sa Lamyawan River nga mao'y mokonekta sa Barangay Pichon paingon sa iyang lungsod. Sa pagkakaron, usa ka pambot ti motor ang ilang gigamit aron makatabok ang mga katawhan. Ang tulay sa Lamyawan mao'y bugtong dalan gikan sa Barangay Pichon nga boundary sa Davao Oriental ug Davao de Oro ug Agusan del Sur ug kinahimutang sa bukid ug komunidad sa tribong Mandaya nga nagsalig sa ilang pagkaon gikan sa ilang panguma apan maglisod na tabok didto sa sentro. Ang lungsod sa Katiil ug Caraga pipila lang sa daghang lungsod sa probinsya sa Davao Oriental nga grabing naigo sa sunod-sunod nga kalamidad. Agig tubag sa hangyo sa mga mayor, gisaysay ni Secretary Leo Magno nga iyang hisgutan sa iyang pakikita kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga proyekto nga iyang iduso kang Presidente Marcos Jr. ang mga proyekto nga giduso sa League of Municipal Mayors sa Davao Oriental. Ug dunay hangyo si Secretary Magno sa tanang lokal nga panggamhanan dili lang sa Davao Oriental apan sa tibok Mindanao kabahin sa sunod-sunod ng mga trahedya o kalamidad nga miabot sa ilang mga munisipyo. Part of the discussion, I think, is this is extraordinary times for not only for us actually, tibok Mindanao, tibok Pilipinas. So partly part of the discussion was centered on making sure that they look at their land use plan and make sure na comprehensive na siya. Sabi nga ng isang mayor kanina, di ba, minsan may ginawa tayong kalsada pero hindi naman nasali yung drainage. Minsan mayroong ginawang malaking project, hindi naman nasali yung drainage, hindi nasali yung daanan ng tubig, hindi kailangan comprehensive and be as detailed as you can. And that can only be
achieve. Kung meron kang master plan, meron ka part of that master plan is your land use plan. Hindi mo pwedeng magpatakalag-approve or magbutang sa isa ka lugar o commercial, industrial, etc. Kung hindi tama ang iyong pagka-planning sa iyong lugar, in the end or after so many years it will show mas malaki ang problema na harapin mo in the future. Gitambagan usab ni Secretary Magno ang mga mayor nga gikinahanglan nila nga lantawon og balik ang ilang land use plan ug ang ilang zoning ordinance. Tungod kay dako kini og kalambiginan sa mga proyekto nga mosulod sa ilang lugar, labi na kay matod sa mga mayor. Daghang mga proyekto ug kalsada nga gihimo apan walay kanal. Kilid nini maong mga kankan ang yuta nga hinungdan sa pagkaguba sa mga dalan. Gipasalig usab ni Kalihim Magno nga iyang ipahibalo kang Presidente Marcos nga kinahanglan og hinanaling intervention gikan sa buhatan sa presidente ang sitwasyon sa Davao Oriental. Edith Kaduay, News 9 Philippines. Stay safe!